Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jessa, 30 anyos, minyo ug wa pay anak. Nagpuyo sa Adjar sa Balamban, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa grabing pagpangatol sa akong bagtak. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Gaudista, kadaghan ni mo balibo sa imong bagtak, uy. Muram kang lalaki. Mao lagi gaw Lipog bitaw ko kung saon ko ni Di jud ko makayono-yano og sulog og shorts. Tungod aning balhibo sa kong tiil nga murag lalaki. Day, ako pa nimo no. Di mo no siban. Ha? Pwede di ay? Ay nga no, gundili. Siban magani ng sa mga lalaki ang ilang bungot. Kadit sa ma, napakoy gibuhat. Ay, doon sa man ka. Nang shave. Ha? Usa goy ng sib. Sa gisiban nimo. Ta akin balhibo sa kong tiil magud. Uy, hala. Nga na gudin taong gisiban man na nimo ay naghilabti, oy. Ay, magtag lalaki mo Na, samot unya na nga mura na kaglalaki, ana. Wa ba ka mahibaw nga tungod sa imong gibuhat, mubaga ang tubo, ana? Oh, imintay na lang na ako, ma. Oh, nala, sige, bahala ka. Total, BTS mo man bitaw na. Ma. Wow! Karon pa ko makakita nimo nga nag-shorts ka. Kada kita nato, pero mila magug ka nga magkasunis. Well, dagan ako karon. So, gisugot ako nimo, Jisa? Fred. Sige na, Jisa, kun. Magtulong na kabuan nga nanguyab ko nimo, pero hangtod karon, wa paghapon ko'y tubag nga dadawat gikan nimo. Okay, sige. Kita na. Tinuod? Wala ki. Maong ni si Fred kay mananghid unta mininyo nga magminyo na mi. Mao ka na, ma'am, sir. Total, makabuhi naman ko sa inyong anak. Kay naman ko'y trabaho. Musugot mo, ma? Pa? Kung mao imong gusto, Jessa, sige. Total, dako naman ka. Kung naanak ka sa hustong edad. Sige. Ato na lang ni silang paminyoon, day. Ay, warasag yun na kaso na ako, dong. Nanunya, kanus aman inyong plano nga magpakasal, Jis, ha? Sa labing daling panahon, ma'am, sir. Uy, Mal. Nagkinsa man ka? Nag-shave
para sa kong BTS. Mura magukog lalaki, ani eh. Sige na ba nini mo gibuhat, mahal? Oh, mahal. Wa pa ta maminyo, magsige na kog shave. Murag di man tingali na maayo, mahal. Okay naman ko ng balhibo kay mo mo gunay protekta nato sa tong panit. Hunungin ako na kay basig madaotin namang panit ni ana. No, masugdan na hinuon na ako, mahal. Kung ako ni ngunungan, sigurado gid kong intubo ani balik no, mura nagit kog lalaki unya ani. Milabay ang pila ka tuig ug nahabit na gid nako ang magsigig pang shave sa akong bitiis. Magtubo lang gani gamay, shave dayon. Hangtod nga nakabantay ko. Mas dali naman ang iyang tubo kumparar sa una. Mao mas frequent na gid kong mag-shave karon kumparar pud sa una. Unya, nakabantay ko nga kada tubo niya katul. Aw, katul man sa una pero mas katul man gid karon. Hangtod sa nakabantay ko nga na ay ginagmay nga katol-katol nga may tubo sa akong baktak. Unya, Oh, ointment oh. Para nas katol-katol nimo. salamat mahal. Diyon sa man nimo. Akong gihat compress mahal, aron mawa ang katol. Porta man yung katula, uy. Sa imo na ginang sigig pang shave, mahal. Ingon bitaw ko nimo nga hunungin na lang na. Mahal, nasugta na lagi ako. Kung dili ko ni i-maintain na impintan awol. Pag gani mawa ang katol-katol, pero magtubo na masagpalik ang balhibo sa kong tiil eh. Bahala na, mag-shave ko. Mahal. Nag-shave na sab ka? Oh, mahal, may tubo na masapkoy. O pa ganin na maayo imong burot-burot nga gagmay inagian sa katol-katol nimo? Uya karon, nang shave na sad ka? Papawayan ang panit nimo, mahal, uy. Murag kaduha naman ka mang shave sa usa ka semana. Mahal, magit mawa ang mga katol-katol, uy. Mas nanaghan na hinon ang purot-purot. Mahal, di kagid ka na magmaayo. Ano man na? Tain naman kinang tanawon. Mahal. Bisag unsa na lang gibuhat na ko nga hot and cold compress, unya bisag unsa na lang sang tambala nga ointment ang akong gipahid, pero mas gidaghan man hinuon og maayo. Unya, mura na gid siya og kakid. Ang akong mga pangutana mo kining mosulod. Unang pangutana, naunsa man kaning akong bitiis nga gikagid naman gid og maayo tungod kani sa akong sikig pang shave. Ikaduhang pangutana, mas mo prefer magud ko shave kaysa waxing tungod kay painless ra. Kung mo switch ko waxing sa akong legs, okay ra ba? Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga mas dali na og tubo ang balhibo sa akong tiil karon nga gisigihan ako shave sa pila ka tuig. Ngano man ka ni? Tungod ba kay mas open na ang pores sa sige na kong shave? Ikaapat og katapusan, wa ko'y budget para mo visit og derma. O sa may inyo ikahatag na ko nga tambal nga ointment nga effective cure o tagtila man sad. Kay morigit ko mabuang nas kakatol sa dungan ako kabagta. Kay gikagid gyud siya og maayo. Palihog, tabang tambagi ko.
kini ang akong suliran, Chesa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw ng programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ato mo tambag sa inyong mga problema mitungod sa mga ginadiling drugas. Na psychological, emotional, behavioral problem, pwede ka na nako tambagan. Ug medical problem, kay again, medical doctor man ako. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga, do anything but let it produce joy. Ha, basta makalipay na do. Hala magtanong-tanong kag sibuyas diha, talong or magpispan-pispan magkag 2 metro kwadrado. Basta anything nga makalingaw nimo, ha? Not all money man gud na makalingaw aning kinabuhi. So, basta kay magawas lang ang imong enthusiasm, kadasig ug happiness in doing something you think is right, ha? Ingos Dr. Obra nga makalingaw nako, maghit-hit kog shabu, malingaw mo ko ani. Ayaw sa niana, no? Or mamaligya ko marijuana or shabu kay malingaw mo ko ani magakwarta ko. Ayaw lang sa dana, no? Ayaw lang sa anang pagbuhat ng mga dili non acceptable sa norms and moral of the society where we are in. Alright? So nga itong magtatampo karalawa si Jisa. 30 years old, minyo ni siya pero wala pa'y anak. Taga Balamban, Cebu. So going back to our sender, si Jisa, 30 years old, married. Tumasa na bati na itong sa drama, may tungog kini sa iyang mga kagid-kagid sa BTS ko, no? Human siya mag-shave, ganun yung mga pangutana about kagid-kagid niya, unsa man kuno'y maayo, mag-shave ba kuno or mag-waxing? Ako lang ganing paningkamutan, matubag ganing mga pangutana, Jisa. O usog ba kuno mutubo ang buhok nga sigihan og shave? Dili na siya tinood. Ang mahitabo, mubaga lang mong buhok, pero dili kusog mutubo, no? Naon sa makuno yung treatment sa katul-katul, gikagid. Kuan ba kuno sa budget mga to ni Dr. Abuiser ug dito Dr. Vic Viralio, mga dirma man ni si Vic Viralio ug si Dr. Abuiser, kuno sa budget, ato lang mo sa kuan sa Mabulo Skin Clinic, no? Ada sa Mabulo Skin Clinic doon na sa amo, no? So atong isgutan ning mag-shave ta, usay bitaw mga babae mag-shave kuno but before mo mag-shave, mga barbasirado, mga barbasirado para ni Umpoy Villamia, murag tan-ano kung Umpoy magbarbasirado sa Umpoy da. Si Lito ug si Joel murag dili barbasirado, pero mga gwapo di mga tawana. So kinahanglan mo nang bason ng imong naong ang lugar nga gusto nimong shavean. Ha? Either imo nang butangan og lotion or cream na may shaving murag kita wala na TV nga mga artista nga mag-shave nga may mga foam nga puti para mohumok, ha? You start gikan sa ubos hantod pataas. So kung mag-shave ka sa imong legs, Gisa, magsugod ka sa ubos nya pataas nya usa sa mga posibleng mga mahitabo kung mag-shave ka, kay of course na panahon nga masamad ka, labi nagka-careful, masamad ka, ma-inflame ang imong hair follicles, magkatol, ma-irritate ang imong skin, binaging imong shave habulan, dili babago. Unya ang kanang pag-shave na to, dili pud pasabot na mausab ang kolor sa imong buhok, paspas ang tubo, umubaga, mura lang yun siya kanang ang tumoy mo ganan, mo split, murag tanaw nimo nga murag paspas mo tubo, pero dili na siya tinuod, no? Ang tumoy ana might appear tambok, manay manotice nimo, so mo kay magpaspas lagi mo tubo. So ako balikon, kung mag-shave gani ka, kinamok mo gamit kag moisturizer. Ang purpose ani nga musupin ang imong hair follicles, dili kayo ma-irritate inagkuan nimo sa imong shave. Yang shave nimo kuan, mag-shave gani ka Gisa na through the direction sa hair growth, not against, ayog supaka ang inunta direction bitaw sa pagtubo sa imong buhok. Ipauyon lang. Anyway, hait man ang razor, maputol ra gyapon na siya. Nang mauna ang advantage magud aning mag-shave ta, of course, barato, sayon buhaton, unya dali ra pod. Ang disadvantage lang sa katong mga tao sa imo, nga katol-katol na ka sa imong batiis, na mga tao nga sensitive kayo ang ilang skin about yung nani nga mga pamaagi. Unya posible siya mag-ingrown ang imong buhok, so makakos ni siya mga itom-itom dang dapita. So akong balikon, you shave in the direction sa hair growth, dili against. Sa usahay man gud atong i-shave nga against para matilok ko bitaw. Ako yung naana bisag usahay pod nang mag-shave ko go against kay ug direction sa hair growth, di kay matilok, di kay matilo ba, dili maurot, pero di ko na siya sakto. Kinanglan nga
to the direction sa hair growth. Nasa mga laing pamaagi, ay mga laser diha, ang mga derma na mga kuana na, mga experts, no? So na mga laser hair remover ang naana na sa ospital na himuon, no? So kung mag-shave ka, kung mahimo lang mag-shave ka di sa gabi. Nganong gabi man? Kaya nga tong skin man gud sa gabi smoother kaysa adlaw. Mo na generally ha, nya possible nga balikon ako ma-irritate na siya diha. So mag-careful na sa pagka nga dili makamasamad ug dili mo mumuwa ang imong shavean. You use sharp razor blade or unsan man lang imong shaver nga na may baligyaan ng disposable ba. Basta ayaw paggamit ko kanang habulan kay syempre magbalik-balik ang imong stroke mo nang ma-irritate, no? So nangutan na ka kung sa may maayo do kanang kining shave or waxing, ha? Ang waxing man gyud dili kay siya ingog as painful. Rather ang depensa sa waxing ug shaving, ang nag-shave nimo maputol ra ang hair. Pero dili makuha ang iyang hair follicle. Whereas in waxing makuha gid ang inunta ang iyang follicle. So dugay or medyo mas long lasting ang waxing kumpara sa shaving lang. So mo na diferensya sa duha. So kung na kay mga katol-katol diha naman tay mga ointment, no, nga mapahid nimo diha para sa katol-katol, ha? Daghang ketag mga steroidal nga mga cream or ointment. So kung wala kay budget, Gisa, no, kasi mong gingon wala kay budget, sa kailang kag bus gikas Balamban paingog Cebu. Ari diri sa Mabulo Skin Clinic kay naa dahay mga nag-rotate pa mi sa una da sa intern pa mi. Nadahay mga doktor nga, siyempre, government hospital ko na, so, minus og bayad. Pero kung medyo na kay budget, akong i-recommend mo sa kailan akong derma, ha? Dr. Vic Deralio, das Chongwa, o sa Chongwa Puente na siya, o Chongwa Mandawi, si Doktora Viser, no? Matoy akong doktora kung nag-allergy ko sa akong kamot, no? Gibutang nga ni Ma'am Julita og dahon sa saging narang-arang pero nabalik man sad. Pero thank you very much Ma'am Julita de la Piña kay mong gibutang og saging akong kamot. Narang-arang ba? Narang-arang pero ning balik. Okay? So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo Gisa dahil sa Balamban Cebu ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong siliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Maning kamot og ko makatabag makahatag kahayag kadasig, kalinaw sa mga problemang inyong ipaabot diri kanamo. So hanggang kayong salamat. Pirmi mong maminaw sa among programa diya sa Balamban, no? Taas kitag rating din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat og maayong adlaw.